one out of 365 days, I remember the life of Jacob. Sa diha nga dunggan niya nga musugat na kaniya si Esau ngayang igsuon magapanimalos kauban ang 400 men. Grabe niyang kadlok kay naa siya unresolved past. Na siya atraso kaniadto nga wala pa masulbad, gilimbungan niyang igsuon ug mao na ang iyang mangit-ngit nga kagahapon ug atubangon na niyang hustisya. And now musugat na kaniya and he was so afraid sa iyang kahadlok, iyang gitunga sa duha ka bahin ang iyang grupo nga kung masakpan og patyo ng isa naapay mabilin nga isa. And you know what? Genesis chapter 33 sa dihang approaching na si Esau, naghapa-hapaan ni si Jacob og nagpakiluoy. Verse 4, Esau ran to him and embraced him. And that was a symbol of God's grace. Ayaw kahadlok nga sugaton ug atubangon nimo ang 2025. Tingalig naa kay mga unresolved past niadtong 2024, mga binuhatan nga dili maayo, mga addictions, bisyo. Leave them behind. Atubangon nato ang 2025 uban sa gaku sa grasya ug gugma sa Ginoo.